karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Taong ka si Ayesa! Ay, sakit. Uy, silang asong, Claire! Kent! Ay, salamat. Ikaw na, Kent! Salamat. Miabot ang Superman. Buhiin na taon ng akong buhok, Ma'am Claire. Kent! Kent, salamat ka niya, Ay, Kent! salamat. Salamat! Nagan kay... Ay, Kent! Anong kisagpamang ko ni mo? Bayad to sing pagbugno ni Nangason. salamat. Nangason, Dong. tipos siya mga gamit. Imo na kong palayason, Dong Kent. Muban ka na ako. Mamiya ta ining baya. Ay, salamat. Goodbye, Impiernos Yuta. Kent, dili ko ni mo mahimong biyaan. Kung ganun dili man, Tungod kay asawa ko ni mo. asawang may kabit. No! No, ako'y kabit! Claire, dili na kinahanglang ipa-DNA test ko pa ang imong anak. Sa itsura pa lang daan og kolor, ebidensya na nga dili ko siya anak. Kay wa mi kaliwat nga lang yaw. Asawa gihapon ko ni mo. Bisan kapila pa na nimo balik-balikon, Claire. Di ka makapugong nako. Makibuwag na ko nimo, Claire. Kent, dili mo mabuhat ako. Dili. Kung ganun dili man, ha? Claire? Liga lang atong kasal. Way papel nga makapugong na ako, Claire. Giilad ko nimo. Dili naman yung ka mo batig ka-awaw, bisan gamay na lang, ha? Claire? Pagbaton sa gamay, oy! Sa gamay na ka-awaw! Dili ko masugot ka magbuhag ta. Sa musugot ka sa di, mubiya na ako sa kinabuhi. Kent, pamati na ako. Hatagi kong laingi kayon. Uwa na ang itong nga bata. Malimtan na nimo kining nahitabo na to karon kay wa na ang bata. Unsa? Giunsa nimo imong anak? Kuan, gikawat siya, pero may nasa pagikawat siya. Gipatay mo ang imong anak? Ha? Wa! Lagi! Oo, kalit lang siya nawa. Pagbuhat sa kahigayunan nga mawa ang bata aron mo balik ka. Claire, mas maayo nga lingam patanao ka na doktor. Tatagi kong lagi ngayon. Tatagi ko. Ipaniguron ako ni mo. Ang sunod ng anak, liwat na gindi mo. Ang bata ang nakaingon, Claire, kung ano nagapos ko sa kaminyoon uban nimo. Pero sa gibuhat nimo? Oh, makoy gibuhat sa bata. May gibuhat ka! Nangason! Nang! Dong Kent. Andam nang akong malita, Dong. Hain ang anak ng bayana. Aha? Pastil lang, Dong Kent. Kalit lang yung kayong nawa ang bata, Dong. Gibilin ako sa kwarto. Gibutangan ak pa na kong unlan ang kilid, pero kalit lang nawa. Gikawat ang bata? Ambot lang pod. Pero, wa ba sa ko nakitang taong misod? Kamera man din eh. Di ako na. Asa ba ka, Dong Kent? Dong, asa ka? Pagkitaon akong bata lang sa ubo sa pangpang tungod sa beranda. Kent! Kent, balik dire! Kent, ako'y gibuhat ka na utan sa bata! Naunsa ka naman, Ma'am Claire. Oy, mura na ba yung taong kag nayabag? Mawa niya. Awa! Mo pahawa, God! Dili may pabiyaan ko ni Kent. Dili may magbuwag kasal mi. Busa mga matay mi. Ang kamera gihapon. Kinahanglan masubay na ang ubo sa pangpang. Wa na gid sa maayong pangununa si Claire. Ang ngayon ng ipadoktor. Niya ako tungod sa beranda sa mubay. May ilanan din nga. Dunay gihagpong. Pero imposible nga mawa ang anak ni Claire. Kaway mo kuha ini. Baby, hilom ba? Hilom na. Naunsa man ka? Ay, nga nung sige makaghilak, ha? Hawa ba ka unsa, ha? Busog naman ka, diba? Dako na gud ang imong tiyan, oh. Baby Roman, hilom na.
Claire, giunsa nimo imong anak. Kent, wala gi ko'y gibuhat sa bata. Kung wa kay gibuhat sa bata, niyaon ta siya karon. Kalimti na lang ko ng bata. Di ba sa kaganahan nga mo tanaw niya, di ba? Magpasalamat na lang nga nawa siya. Naunsa namin tao ng utok ni Mugler. Oy. Niyabag na magkabayo. Huwag ko mabuang! Huwag ko mabuang. Pasiluan na lang ko. Pasiluan ko ba? Dili di ka mapasaylo si mong gibuhat sa akong kinabuhi, Claire. Labi na sa pag-abandonar nimo sa kaugalingon mong anak. Anong concern man ka sa bata nga di makaganahan niya? Ang imong gibuhat sa mong anak, ang wa na ko mo yun eh. Dili ka angay mahimong inahan. Paabutan na lang ang akong abogado, Claire. Kaya mo file na kong legal separation. No! No! Yes, Claire. Mauna na ang akong hukom. Dili na ko magpatunto pa rin yun ni Kuya Hans. Dili na ko paggaong ninyo. Buhaton ko lang gusto na kong buhaton. Nangason, dali na. Ken! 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 Ay, goodbye, Ma'am Claire! Bakan ang langgam ni Ayesa, ha? Ken! Ken! Dili ko di mamahimang biyaan! Baka di mo, Claire. Ken! Ayaw ko biyahe! Mabuang ko kung biyaan ko di mo! Daang ka nang nabuang, Claire. Ken! Ken! Dili ko di mamahimang biyaan! Nakamati ka! Dili ka mo biyahe ni bayan! Ken! Mga panuway mo tanan! Dili ko ninyo mahimong ibaliwa! Ken! Ken! Balik dire! Ken! Dugket, asa man ta paingon ini karon? Sa akong taguanan, Nangason. Ha? Hala no. Ay, pastilan dong. Salamat yung kaayo dong ha. Nga gidagyo ko nimo. Kuyaw kaayo kung kauban ako kanunay si Ma'am Claire dito dong. Uy, kung dili ko mabunog, siya akong madunggaban tungod siyang kamaldita. Grabing isuga babayana, uy. Murag yung buang. Kanang tinuod na itong imong hadong. Tinuod itong imong giingon nga makigbuwag na kaniya. Oo, Nangason. Makibuwag na ko na, Claire. Sobra natin siya. Makipaybuhong yung kayo ang paggawa sa bata. Sa anak ni Claire. Aha. Ambe ang bata ma. Unsa? Nahibaw kong dili na welcome ng bataa din Ambe na. Ako'y atiman ana. Uy, pag-sure ay isa, uy. Haulagi ma. Ambe na, dali. Nangason? Ako andong. Nganong kalit magang nihilom diha? May maghiuna-una lang ko, dong. Unsa man? Nahinumdom lang ko sa bata ba? Sa anak ni Ma'am Claire nga katubang martsokolit. Oh, Naluoy ko sa bata. Pero ang inahan, murag pra na yun. Wag yun maghuna-huna sa iyang anak. Gusto siyang mawagtang ni. mo nga dakog posibilidad lang. Nga ining glabay. Tingali. Wa man sad ta makakita. Pero magampo lang ta nga kanang do na gyud mikuha sa bata og misagop ni ini. Pero ang pangutana, kinsa? Basin og gipanghatag na ni Ma'am Claire kay praningon ra ba tong babayana. Pero Ginoo na lay bahala sa anak ni Ma'am Claire dong oy. Baby Roman, naunsa man ka? Ano naghilak man ka, ha? Ayaw itaon pagsigigilak, uy. Oh, hala, may nanuktok. Kinsa man ka, anak? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadna kong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!